Kunis-kunis sulod ning dughan sa kadako sa imong gugma, tanang gibuhat mo alang ka nako. Unsay angay nga akong igabugti, walang pamanggani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos alang ka nako. Samtang may gininawa, samtang may titik pa ang kasing-kasing ko, samtang may kinabuhi, samtang may kusog pa, ikaw ang simbahon ko. Hangtod sa katapusan ning kalibutan, ikaw ang alagaran. Sa matatuol ko kanimo, Ginoo, ipahinumdum mo kanako ang saad mo. Nga anak ka sa langit, tanang giandam mo alang ka nako. Samtang may Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. Unsay angay nga akong igabugti, walang pamanggani bisan ang kinabuhi. Sa gibuhat mo dito sa krus, tanan imong giantos alang ka nako. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa tanan panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo ang siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisan kalibutan. Buntag sa tanan mo igsoon. Ang atong oras medyo buntag na gid maigsoon alas 5 kapina. Alas 5:30 gyud sa kabantako. Adlaw karon nga
Merkulis mga igsoon. It's Di mausap ang saan mo. It's 16 mga kaigsuonan sa Abril. Una ubang alawa, mao'y gitawag o Huwebes Santo o Biyernes Santo pagkasunod na adlaw. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tinupersa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa ato nga station manager Pastor Gideon Candelario, sa ngalan usab sa ato nga general station manager Reverend K. Ryan Makasaon, ano sa Panginoon nga hikala inyo ang amigo din sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets o sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa itong mga pinalangga ng mga nagsunod nining mga programa din sa FM Radio. Dini kayo nagasukat sa City of Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros, Oriental. Atong pasalamatan ng Ginoo nining mga dawa, ningali mga igsoon. Karong mga dawa mga igsunan ang tanang mga empleyado, adunay mga budyote lamang o half day, o alas 12, o niya pagka alauna wala na trabaho. Although kami mga kaigsunan adunay memorandum gikan sa giyon sa kauluhan gikan sa main campus, ani mga lawa wala na trabaho. Ako lang trabaho mga kaigsunan, work from home. O na nga kung doon ay klase i-Google Meet o i-Google Plus o doon ay mga ipakita niyo mga assignment para sa mga estudyante exam o kay half day naman ang amo nga klase o takaroon mga estudyante dapat tungod kayo doon naman ay nimo gikan kayo sa main campus o inungdan pasalamatan ng Ginoo din nga pribilehiyo ngayang hatagan nato aron sa kita makapaabot sa bersas Ginoo nining mga tagna. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratse sa mga Tratse family diya sa Bindoy, diya sa Bulon, Bindoy, Negros, Oriental. Ilabi na sa mga Yo family o sa inyong mga kasilinganan diya sa Dapit, sa Bindoy. Salamat sa Ginoo, ilabi na sa itong mga binalanggang mga follower of listener sa Sign FM 95.3 dinis Kabukiran sa Tanay City, sa Kabukiran sa Pai City, sa Kabukiran sa Tanay City, Negros Oriental, ilabi na sa Bayawan City, Exxon. O katong pasalamatan ng Ginoo nining mga dawa ulo nining mga simanahona sa laing mga organisasyon o pagtulungan. Nag-celebrate sila o Lunes Santo, Martes Santo o Merkulis Santo, Huwebes Santo o niya Biyernes Santo o niya Sabado. Lain po nga istoryahan o mayroon Sabado Santo. Ulo ko kayo sa matagos sa kanato ng kalain-lain man magpagsabot sa walang kasulatan. Ang importante ikaw o ako nahibalo sa puno sa Ginoo. Ato karon nga pangatunan ang kamatayon. Kaya giselebrate mga kaisunan na hindi nga gitawag kong Biyernes Santo ang pagpakamatay ni Jesus. Mao nga gigaya-gaya, doon ay magpalansang sa krus, doon ay magpasan sa krus. Unang malingaw ka sa social media, tungkol kay doon ay ipost sa social media ka nagpasan siya na kong krus, kung yung ilanti ko man siya i-asar man siya aksyon na ibutang ang krus na batin ang pasiaw tamang kayo muna yung Jesus nga na batin. Una nga dili pwede mga aksyon nga atong sudjiro ang kinabuhi ni Jesus kay wagod di kita kasuhin mga aksyon na sa ato lamang pagkatao di kita kasuhin sa kinabuhi ni Jesus. Tingalis mga Kristohanon unsa kaha mga kaigsunan kung tinuod yung Kristohanon. Amen ba? Doon ay mga Kristohanon na igsuon na makadungog na istorya, mainit na yung dalunggan, manulong na yun o mga tao
ug sa istorya sa mga marites mga igsoon. Salamat sa Ginoo na mensahe sa Pastor Emergent Candelario maayong buntag sa tanan ng mga nagsunod din sa FM Radio sa 95.3 o sa tanan ng mga follower ug listener sa Shine FM o nagwa sa Facebook Live o ni Sir Florentino from Davao City. Ang Ginoo mga panalangin sa mga usa labi na sa ako ang wife na naa sa Saudi Arabia sa BC pag-apo sa tama igsoon nabigamhanan og may gugmaon ka nga Dios amahan nimo kaming gipahigmugso o gipagkataos ka kalibutan tungod kay aduna kay akong katuluan sa mong kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagatiman. Salamat o Dios sa imong pagkamuma. Salamat o Dios sa imong pagpangka sa mong kinabuhi. Mabisan pa man ini mga dawa ining mao nga si manaha o Dios ikaw i-celebrate sa tibok kalibutan apan ang imong pagkamatay o Dios dili na mo patumbasan tungod kay nagbuhis kag dugo gikan imo giula dito sa cross Kalbaryo aron ang tibok kalibutan mapasaylo sa mga kalapasan. Salamat o Dios kini mga takna samtang kami magatuon sa imong mga pulong mga mensahe kabuti kini mangitag dapit sa mong magkasing-kasing una-una among masabtan ang tinudanay nga imong ipaabuhat sa imong mga alagad o Dios. Salamat o Dios sa imong pagsakripisyo. Salamat o Dios sa imong pagantos. Salamat o Dios sa imong kamatayon nga imong isakripisyo diya sa krus Amahan. Salamat o Dios sa tanan karon na naminaw dinhi sa FM Radio sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Baay City, sa kabukiran usab sa Bayawan City Amahan. Lord, ako mga pag-ampo nga nakanimo sa tanan usab nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao even sa laing mga nasod Ama. Ikaw mag-bless sa ilang kinabuhi. Ang kalikod kadasig, proteksyon pagbantay gikan kanimo. Imong ipasinati sa matagos sa kanamo Ama. Labaw sa tanan ini mga dawa amoy adlaw kayo natawan sa mga katulungan na anak Lord. Salamat o Dios sa mga panahon nga imong ihatag kaniya. Ako mga pag-ampo nga nakanimo sa mga katulungan na. Ikaw maghatag niya o may panlawas kanunay na magdagko siya nga may nadukon nga nakanimo. Magdagko siya nga matinahoron sa imong inikanag mga igsoon naman. Salamat o Dios sa iyang kinabuhi nga imong ipihal kaniya Ama. Salamat o Dios sa kadaugan imong siyang gihatagan og may panlawas sa tanang panahon. Na magtubo siya o Dios nga dunay giya gikan kanimo Ama. Hangtod siya magdagko o Dios na puno sa imong kaalam gikan kanimo. Salamat o Dios ining mga takna karon. Wala kami aram mahimo kuno ikaw sa mong kinabuhi Lord. Ang tanan namo nga tinguha mga paningkamot para kini sa imong kimayan o kaduganan. Labaw sa tanan ining mga dawa imo kami apingan o titigan kanunay sa imong pagkamayo. Lumog himaya nananagod kanimo ang tanan pinagising alan samahan sa anak sa Puso sa Espiritu Santo ang tanan magayon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo paigsoon ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norbert Yutrachi aduna sa mensahe good morning pastor og sa tanan nga nagsunod ni ining mao nga programa dalay ko ng Dios sa kanunay niya pagkatiman kanang to watching here and enjoy. God bless sa tanan. Wow. Dunay mensahe si Ma'am Norbert Yutrachi og sa tanan nato mga follower ug listener sa Shine FM 95.3 nga walay unong way puas ang inyong nga pagsunod ining mga programa. Although ang inyong ubos nga dili man yun sa tanang panahon nga makalive ta, makaplita sa FM radio tungod kay aduna tayo mga obligasyon alam mo sa katilingban. Adunay mensahe si Pastor Gideon Candelario from Sitio Malugtugan para kay Sitio niya Malabuyong, Cebu. Good morning Pastor, kung maabot ang transistor radio makapanghatag na sata ya mas ubay-ubay kini nga transistor radio basic ya makahatag ko 20 ka radio maghatag usab ko diri sa Cebu. Wow, atong palakpakan na Ginoo sa umalabot nga Thanksgiving. Although magkaisunan ining mga simanahon na magdagyaw mi Pastor Gideon sa alang sa flooring bisan flooring lamang sa simbahan amo gyud nga maako parang tungod kay doon na may balas na gipahigayon sa itong magkaigsunan nga way puas o way unog ang ilang pagpaluyo sa tanan nga mga blato nining mga dapit siminto na lang may kulang una nga by May 17 welcome ang tanan ato nga station manager aduna sa mga FM radio mga 20 kabo ang yanga ay baludir undo ato panangdugangan magkaigsunan ang tabang sa Ginoo
doon na tayo mga prize nga ito nga ikadugang niya na tungod kay nasayod ang Diyos sa tanan na itong gikinahanglan ni mo dapit uldo matauran o kato sa mga dugangan o mauno kining mao nga FM radio aron mas nindot pa ang itik sa mao nga sound sa Exxon. Muna nga ako nga wife nag-order siya mag-Exxonan para sa ato nga gadget ako lagi ni nga pa-install ni Pastor Gideon ini ako diri sa Mayo. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe Pastor Gideon from Sitio Kalugtugan para kay Serenia Malabuyo maginong mga panalangin usab sa inyong pag-travel. Although ako lang yun ihatag ko niya ang title sa maong para mensahe sa maong Thanksgiving nining maong kadapit. Focus me sa maong pagpasalamat nining maong kadapit sa ikaduhang pagpasalamat na sayo ng Diyos ug nasayo sa kita sa atong obligasyon para sa atong Ginoo. Una nga atong mga pag-ampo nga sa malabot nga Thanksgiving mas more pa nga blessing madawat sa mata ko sa kamakinabuhi. O kinigtanan dili alang sa kayuhan sa tao, dili kaduganan sa FM radio, dili kaduganan sa title sa simbahan nga nag-celebrate sa ikaduhang pagpasalamat, kundi pagpasalamat sa buhay na itong Diyos kay ikaw o ako i-proteksyonan o gihatagan o kagawasan kanunay sa pagkamayo sa itong Ginoo. Salamat sa Ginoo, nining mga takna Exxon although adunay 60 ka buok ako lang bahin-bahinon. Wow, salamat sa Ginoo. Una nga dili na to mamisyon ang panalangin sa Dios although makaigsunan ang Ginoo nasayod siya sa tanan na tong gikinahanglan, pero ang gikinahanglan sa Dios mao lang ang pagseryoso, mao lang ang pagkamatinudanon, ang tinud-anay nga pagpangalagan Exxon. Although doon na magoy mga sitwasyon o panahon nga ang tao maguna ang istorya. Although makaigsunan, ikaw o ako, kitang tanang makaigsunan, mag-agad lagi ta sa plano o kabubuton sa Ginoo. Mao nga doon na mga sitwasyon nga ang tao mo dyan sa iyang sigataw, sa kaugmaon sa iyang silingan, sa kaugmaon sa iyang asig ka magtotoo, dili na siya mao. Kaya ikaw o ako, wala ta masayod sa ugma sa itong sigataw, ang nasayod mao yun ang Ginoo. Una nga dili ta pwedeng mo-underestimate even sa imong igsuon, even sa imong silingan, even sa ubang mga tao, even sa komunidad sa kaugmaon para sa uban. Hinumdumi kung ang Diyos may magbuot kung padatuon ka, padatuon gyud ka. Kung pauswagon ka mas sa ministry, walay tao, walay title sa simbahan nga makapugong ni ana, kung dili kontrol na gikan sa Ginoo. Ang gusto lamang sa Dios igsuon magkinabuhita nga matinudanon, magkinabuhita nga subay sa balaang kasulatan. Mao na iyang gusto. Mao nga salamat sa Ginoo. Hapit na magkita mga kaigsunan sa Thanksgiving. Usa na lang magkita kabulan kay pinsan 17 man. Amo lang yun yung giatulog Sabado. Tungod kay ang graduation ko sa eskwelahan, yung tagipaylo na pagbalik sa itong Ginoo. Niyo pa man mga Exxon. Although ang mga senior high o ang junior high school o ang elementarya human na sila graduation ni atong karong minglabay nga mga semana Exxon o mga adlaw. Mao nga salamat sa Ginoo sa matag usa ka kinabuhi. Although wala na may klase ang atong BJJ, maka-focus usab siya sa pag-monitor din sa FM radio. Tungod kay mag-college naman siya by next year. Tingali ang kolohiyo, September pa ang first semester mga Exxon. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa mga panahon mabigayon na sa kadaugan o kalampusan sa among usa ka anak na aduna siya grado nga pinaka-high sa mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoo. Dili sa ta magsalig sa atong kabrayt sa kalibutan. Kaya ang kabrayt sa kalibutan may Exxon usa lamang na siya nagipiyal sa Ginoo, kanimo, kanako, kanatong tanan. Ang kaalam sa Ginoo nga ang kaalam nato karon nga atong nahuptan dili gyud ni ato mga butang, trabaho, negosyo unsa pa ikaw ug ako gipiyalan lang niining tanan. Ang atong mahimo mao ang paghimaya, mao ang pagpasalamat, mao ang pagpaambit, pag-share sa blessing gikan sa Ginoo nga gipiyal sa imong kinabuhi. Dili na to isiniro, dili na to ihinakong mga kaigsunan ang panalangin nga gipiyal sa Ginoo kanato. Dalay ko ng Ginoo sa way katapusan. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Roy Kaluma
Although mga kaigsunan doon na po ni sila FM radio, si Pastor Roy Kalumag mga kaigsunan nagwas-usap sa atong programa. Although nagkalain-lain mga title sa simbahan, apan diya sa balang kasulatan, ikaw o ako pareha. Amen ba? Doon ay mensahe si Pastor Gideon nag-ipabot sa mga kaigsunan, maghatag sa ko diha Bible base 30 ka buok. Wow, salamat sa Ginoo. Ilabi na sa mga alagad sa Ginoo diha sa kasaganggal, kanunay magyud sila naminaw mga kaigsunan matupan ni Pastor Arnolfo Villagantol. Ready ra sige ni among FM radio diri Pastor. Kanunay ra gyud kaon, wala nilang ibalhin og lain. Bulahan pag-open diri automatically mo open ang FM radio gikan gayud sa FM radio dinhi sa 95.3. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Nono Arias. Yang anak mga kaigsunan si Pastor Argos Arias bisita atong last Sunday. Anang butang mga kaigsunan gikan gayud sa mao nga bakong igsoon paingon sa kaluyahan. Tungod kay ang simbahan nga gipil sa Ginoo sa ilahang kinabuhi diha sa kaluyahan tawis mga kaigsunan. Muna nga ang mga lagad sa Ginoo nining mga dapit. Although mga kaigsunan sa miglabay nga mga panahon maigsoon sa to ka challenge sa kinabuhi, although gisulay lang ta sa Ginoo kung asa ta kutok mga lagad ngadto sa Ginoo. Ako ngayon ipadayon mga kaigsunan maghatag sad ko o Bible, mga 30 ka Bible or 20 ka radio maunay ako para diha kay bahin-bahinon kuhaon pa nako ay pray nga makuha nako na mapalit na ni kuhaanon na lang. Wow, salamat sa Ginoo. Una nga karong ikaduhang pagpasalamat ining mao nga dapit mga kaigsunan na sayod ang Dios nini o walay nalilong sa ihang mga plano kanato. Although mga kaigsunan ang inyong kupos nga lagad padayon sa nagpaluyo ilabi na sa mga buluhaton. Ang atong mga kaigsunan dinhi sa balong dapit sa Pilipigan, dapit sa kasagakan, sa Kagwi o sa uban nga area, excited na sila. Wow, inaana ka excited ang mga alagad sa Ginoo sa mga buluhaton nga gipiyal sa Ginoo kanato. Ikaw o ako mga kaigsunan dapat kanunay tag excited sa mga mensahe sa atong Ginoo. Ano man mao manay mudasig nato, mao manay bugihan nato, mao nay mulikod ka nato sa panahon nga ikaw o ako naas kaluyahon. Dili nato kagarantiya maigsoon sa atong pagpangalagan nga moingon ta nga wa mo'y kaluyahon pastor. Ayaw pagpaminansan. Dili ta pwede mga igsoon nga moingon ta tungod sa akong kadasig wa nay bisan unsang pagsulay nga moabot kanako nga di na ko matarong. Ayaw ikapasigar mo igsoon. Hinunoa ikapasigar mo kanunay ang pagkamaayo sa atong Ginoo. Kasi panahon nga ikaw naas kalisod, dili yung kakalimot sa pagkamaayos Ginoo. Kung asa, kung diin ka, ipahilo na sa Ginoo. Kung diin ka, ginuwas sa bisan kung saan kahintag sitwasyon nga sa diha nga ikaw ug ako naas kawalan. Tinuod ko na igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Artemio Marimon mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa nagwas karon sa atong programa adlaw karon nga Miyerkules matud pa mga igsoon Miyerkules Santo. Uno atong topic mga kaigsunan ay sigot kini kamatayon. Ang kamatayon sa cross ni Jesus. Dili sa pwedeng gaya-gayahon sa kalibutan. Kaya nalingaw lagi ko maison sa paglantaw nako kahapon sa social media. O niya na nagpasaan sa cross gawahit ko sinina gikan sa ubos kay sa taas dako kay cross iyang ipasan. O niya ang nagsunod kay giasar man gyud siya. Gibuntang bitaw ng cross maigsoon na matin mura siguro sila. Grabe. Dili na to pwedeng atong gaya-gayahon ang sakripisyo ni Jesus. Walay tao sa tibok kalibutan nga makahimo pagsuhit sa iyang sakripisyo sa tibok kalibutan. Ikaw o ako mga kaigsunan kanunay itong pangutan-on ang atong kaugalingon. Gamay lang porsyon na atong mahimo. Gamay nga porsyon o tipik na atong masuhit ni Jesus. Amen ba? Dili ta mo garantiya magsubtanan nga sakripisyo ni Jesus mahimo sa tao. No, wala. Mao nga dining mga adlaw dunay haka-haka mga kaigsunan nga gitawag og tiguan. Ang tiguok Maynila daw mahugno pitsa 16 magidron.
walay tao nga makatagkan sa trahedya sa kalibutan. Even ang atong kinabuhi, even ang atong gininawa, walay tao nga makahibalo. Diyos lamang mga iso. O hinungdan ang balaang kasulatan nagdasig sa matag usa kanato nga sa tanang higayon dapat preparado ang tao sa bisan unsang kahimtang, sa bisan unsang sitwasyon. Everyday dapat preparado ang atong kinabuhi. Ako sa i-play maiso tugutin ko pag-play sa birthday song alang sa among ikatulong anak. Although magkaisunan bisan wala ka inyang inahan, ikaduhan niyang birthday wa gyud iyang mama. Tingali sunod tuig maigsoon mao nay kinadak-ang celebration ikatulong pagpasalamat ining mga dapit. Kung nasayon ang Dios, kung nasayon ang Ginoo ining tanan nga wala tay lain nga gipasalamatan, dili pagpasinung sa title sa simbahan, dili pagpasinung sa tao lamang, kundi dili pagpasinung sa labing tapanan nga mao ang Dios mamaw itag-iya sa tanang mga butang. Tanang natong nauntat sa kalibutan igsoon, negosyo man, sakyanan man, panarbaho man, kining tanan igo latang gibiyalan higala. Time will come, bawion ni kung magpasigar buta sa atong isig ka tao. Hinumdumi mga igsuon, ikaw ug ako gibiyalan lantas Ginoo. Ako sa i-play mga iso tuguti ko panahon ilabi na sa atong mga pinalanggang mga follower of listener din sa FM radio sa 95.3. Although magkaigsunan holiday maron may iso mobalik mi o niya naman sa Monday makakonsentrita sa pag-operate din sa FM radio. Kanunay lang yun nato ning i-play everyday kung walay mga panahon nga magdalugdog magtila kay amo gining automatic gining among i-off action. Una salamat sa Ginoo sa matag usa adunay mensahe si Pastor Gideon nga karon ikaduha nga celebration ining mga dapit adunay say mga Bible nga iyang ipanghatag mga kaigsunan o mga FM radio, mga kaigsunan radio sets. Although mga kaigsunan bason o katusap ng madugangan Pastor Gideon ining ubos nga lagad nasayod ang Dios sa tanan natong mga pangnanglan. Although ning konsentrita sa ato nga celebration sa malabot nga Mayo ining mga dapit igsoon. Dalay kon ang Ginoo sa way katapusan ako sang i-play ang birthday song alang sa among ikatulong anak nining mga adlaw igsoon may katangkod gyud niyang ikatulo ka tuig dinhi sa kalibutan. Happy birthday sa among pinalangga nga precious baby Jane. Although magkaigsunan bisan wala pa magintay saktong handa karong adlaw tungod kay nagagad usab ta sa financial kaigsuon. Una nga Ginoo mag-supply labi na og adlaw sa mao nga celebration o basta tong kaigsunan dinhi sa Palok gikan sa Pilipinas o sa mga katawhan nga adunay panahon og mga adlaw igsoon. Wait ka ang tanan. Dalay ko ng Ginoo tungod kay human sa celebration manandam nami sa mao nga pag-flooring sa mao nga simbahan. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Melin Lobias refill sa mga refill family mga kaigsunan diya sa Lunoy. Diya sa nursery mga refill family atong mga amigo diha mga kaigsunan si Brother Nico Ripil, Brother Will Ripil, ako ang classmate kani ato mga kaigsunan diha sa Negros Oriental State University. Ano na po yung mga kaugalingong pamilya mga kaigsunan. Dalay ko na Ginoo sa way katapusan. Kumanini ka birthday song atong ipadayon ang ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo nga nag-iskot o kamatayon. Ang kamatayon ni Jesus sa cross, grabe kayo siya o impact niya itong nakasabot sa mensahe sa Ginoo. Pero kung
wala gud kasabot maigsoon, yaga-yaga na lamang. Ang kamatayo ni Jesus, mga igsoon, mas grabe ang resulta sa tao na kasabot sa mensahe Ginoo. Pero kung dili kasabot, magyaga-yaga na lamang. So iron ang pag-antos ni Jesus, di na siya maasuhid sa tao. Walay tao nga makasuhid sa sakripisyo ni Jesus. Amen ba? Mao nga manginaot ko, manginaot ang inyong ubos nga lagad, atong masabtan ang tinud-anay nga ipasabot sa balaang kasulatan. Dili lang kay atong suwid-suwiron ang kahimtang sitwasyon ni Jesus. Sa iyong pagsakripisyo, ipakita sa katauhan nga nagantos. Hindi na batin mga iso. Ang gustos Ginoo nga atong paningkamutan kung sa may iyang ibuhat kani ato, nagpailog siya, nagpugong siya sa kaugalingon, nag-antos siya, tanan niyang ibuhat kung sa may panginahanglan sa mga katawhan iyang inigihatag igsoon. Mga giyawaan, mga balatian iyang giayo, mga katawhan nga adunay way pagkaon iyang gihatagang pagkaon. Maunay kinaiya ni Jesus. Adunay minsay si Brother Arnando Inglaterra, maayong buntag Pastor Safre, watching from Island Garden City of Samal, Davao, sa atong manghod sa iyang birthday karong adlaw. Wow, salamat sa Ginoo timing sa Brother Arnando nga nagpliyo sa ato ang birthday song atol usab sa pareha dinig adlaw sa among anak ikatulong mo igsoon. Salamat sa Ginoo. Happy birthday sa imo ang manghod nining mga adlaw igsoon. Ikatulong katuigan sa among ikatulong anak, bisan wala iyang ginahan tuwa sa Saudi Arabia, ikaduha na katuig niya nga celebration, wala gyud iyang ginahan. Although magkaiso na ako gipasalamatan ng Ginoo, gihatag niya ang maayong panlawas sa among anak. Although doon na may mga hilanan o musikon, pero wala ni siya malandig o kapalanan tungkol sa pagkamaayos Ginoo. Among ikaduhang anak maisuon si Princess, doon ay mga sitwasyon na amo natangdalpon sa kapalanan ni kung madayon nanuman doon ay milagro kaayuhan may hatag sa Ginoo. Ang among nga panganay mga kaisunan 3 days kani adto tuan sa kapalanan, 7 ka dagong gitusok sa iyang mga kamot within 3 days pa lamang gikan sa paghimugso. Pero salamat sa Ginoo sa kadaugan sa kalapusan magkalis na sa pagsuot. Wow, ang nangalagad sa Ginoo, ang matinud-anon nga nangalagad sa Dios sinumdumi, wala tuuman ang mga challenge sa kinabuhi. Apat kung tinud-anay kang nangalagad sa Ginoo, ikaw ug ako dili yun niya pasagdan sa panahon sa imong panginahanglan. Tingali makaingon ang ubang tao sa imong kinabuhi, walang-wala ka na, walang-wala na'y pag-asa sa kalibutan. Apan kung ikaw ug ako dunay pag-asa ato pangan sa Ginoo. Wow, dili makapugong ang tao sa panalangin ay hatag ni ato matinud-anon sa iyang atabangan. Pag matinud-anon lamang igsoon, kay matinud-anon sa Diyos, upanalangin kanimo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlan Tanon, nagwasusap sa itong programa karon gikan sa Mangiti City, Negros Oriental. Dalay ko ang Diyos sa may katapusan ilabi na sa kinabuhi ni Sir Joshua Vergara once. Salamat sa Ginoo, Brother Joshua Vergara once, sa inyong pagwas sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusa ilabi na sa atong mga kasidentihan diya sa Negros Oriental State University. Inyong minto kanunay ko nagdasig sa matagusa kaninyo kanang eskwela igsoon ang sakripisyo, ang paghago ang ilang na. Pero hinumdumi ining kahuman, ining ka-graduate ninyo daw sama lang mo nagdamgo. Mausap ang pagpangalagan sa Ginoo.
Sa diha nga ikaw matinud-anon ng mga lagad sa Dios, sulayan ka, tistingan ka, uyogon ka, taykugon ka, i-vibrate ang imong pagpangalagad sa Ginoo, dili bagyo ni makay at maigsoon. Hinumdumi kung ang usa ka building magtukod ka og poste, kung wala na sa vibration, dili na sa uyogon, hagok ka ang iyang pagkasiminto. Ang usa ka building maigsoon, dapat ang pundasyon insaktong pundasyon. Sakto sa kabilya, sakto sa mating, kay sa panahon sa bagyo, unos bisag unsang trahedya, dili ko siya mausa. Ang alagad sa Dios, ang nangalagad sa Ginoo, kung ikaw ug ako ang imong pundasyon sa kinabuhi, mao ang iyang mga mensahe, di gud ka maunsa sa bisan unsang mga problema. Wow, grabe. Hinunoa kung moabot ang problema sa atong saktan ang balaang kasulatan, kay luyo ni ining tanan kadaugan. Ang nangalagad sa Dios, kung i-challenge ka, malipay siya, kay luyo ni anang tanan kadaugan o panalangin nag-abanggigan sa Dios. Apan ang mga tao na wala kasabot sa insaktong proseso sa balaang kasulatan, bagol-bulan. Tinoon din tinoon. Kung maunay mag-una ang desisyon anak, maunay mo underestimate dayon sa iyang isikataw, hinumdumi ayaw i-underestimate ang imong isikataw, kay wa ta mahibalo sa kaugmaon sa ubang tao, kundi ang nahibalo maora ang Ginoo. Ato na ning basahon Mekson. Ingon diri sa unang Korinto kapitulo 2, bersikulo 1 ngadto sa 15, naghisgot kini sa kamatayon ni Jesus sa cross. Walay laing tumong og tuyo ang pagpakamatay ni Jesus. Ikaw ug ako iyang gipasaylo. Dapat hatagan natong importansya ang kamatayon ni Jesus. Dili kay magpansundayag ta sa social media, magpas ang tag-cross o niya kung asaron ta mamati da ita. Walay makasuhin mga iso. Matod pa sa pasiaw, amura ka eskwela matingaling masaya art ang gapasan anak. Pamatiran ang nagsunod mga iso. Muna sa atong kinabuhi mga kaigso na sa atong pagkakristohan nun, maumanay atong taras. Makadungog tang istorya dayon masakit ta. Makadungog tang mga dili maayo manulong dayon tas uban awayon na nato. Ayaw pasagda sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Nga ikaw ang nasayon, dapat magpahilog ka. Pagpugong sa kaugali, pasagdi sila. Iyaw po sila sa Ginoo kung mahala sila. Ay ang tinuon nga Kristohan nun, muingon lagi na, okay ra gyud na kay pastor. Total na may Ginoo nakakita sa imong gibuhat. Hinumdumi maigsuon ang Dios kung siya'y manimalos makaluluoy ang tao. Kinoon kinsay kasulti nanding ingon ang balaang kasulatan, ayaw mo pagbalos kay ako ang manimalos. Ginoo o Ginoo siya, dili tao. Mao nga sa atong pinulungan, magbantay ta na walay tao nga masakit, even ang atong isig ka tao, even ang atong isig ka magtotoo. Mas nindot pang paminawon kung masakit man ang katawhan katilingban diha sa balang kasulatan, kay tinuod mang kamatuoran, mas nindot pa. Kay ang kamatuoran nga mao ang Biblia maigsoon nagtug-an sa mata ko sa aron ikaw ug ako masangkap tanan sa trabaho para sa Ginoo. Muhinungdan ang mata ko sa koreksyonan pinaagi sa Biblia, dili pinaagi sa tao. Dili pinaagi sa karitula, dili pinaagi sa title sa simbahan, kundi pinaagi sa mensahis Ginoo aron ikaw ug ako mahimong hingpit atubangan sa atong Ginoo. Ang pangutana diha, kung daw aton ba nato ang balaang kasulatan sa atong kinabuhi. Hello.
Akong basahon mga kaigsoon. Ingon diri sa unang Korinto Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 15. Naghisgot kini kamatayon ni Kristo sa cross. Kung imong mahimay-himayon ang balang kasulatan, mas grabe ang sakripisyo ni Jesus. Luwagin siya, big balos. Luwagin siya, mingtukol bisan gamay. Iyang isakripisyo ang tanan para sa imong kaluwasan, para sa akong kaluwasan, para sa kapasayloanan sa tanang kalapasan. Amen ba? Ang atong oras karon mga igsoon, alas 6 na mga kaigsoon. Ako naning basahon. Mga mensahe mahitungod kang Kristo nga gilansang sa cross. Walay lain nga gilansang sa cross. Kinsa siya si Kristo. Kung doon na may magpalansang sa cross sa kalibutan karon, sinuhid-suhid lamang na, nagpakita lamang na og abilidad, nagpakaarong ingnon nga nagbago sa kinabuhi. Dili na siya madalaglansang imuhang kamot nga nabag-o ka na. Kay ang tinud-anay nga nabag-o sa kinabuhi, bag-ong binuhatan, bag-ong pinulungan, bag-ong kinabuhi, bag-ong batasan, maunay tinuod na bag-o pinaagi sa balaang kasulatan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mami Deacon Akab, diha sa mga Deacon family diha sa Bulacan. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo, ilabi na sa mga Akab family, Pastora April Mi Akab Turan diha sa Pilipican. Sa itong mga kaubanan diha sa pagpangalagad, ilabi na ni Pastor Junjon Panerio, Pastora Jingki, Pastor Arnulfo Villagantol diha sa Kasagangkal, Pastor Nono Arias diha sa Kasagangkal Makaison, Pastor Argos Arias from Baco, Reverend Alejandro Paragoya diha sa Palanas mga kaisunan, o sa kaisunan diha sa Kagwe mga Elhig family, Brother Mario Elhig, o sa tanan nga nagasunod nining atong programa, o sa tanan nga naminaw sa FM radio karong Mayo 17 o sa kabulan na lamang maigsoon atong palabuton ang atong ikaduhang pagpasalamat. No nang ang atong FM, ang atong station manager Pastor Gideon Candelario do na sa mga FM radio o mga Biblia nga ayang dalon nining mao nga dapit alam sa tanang mga katawan. Ining ubos kalagat kanunay usab nga nagpaluyo o nagdasig sa matag usa na ikaw ug ako walay lain natong buhaton, magsineryoso ta sa pagpangalagad sa buhay natong Ginoo. Ingon diri sa bersikulo 1, mga igsoon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinagong kamatuoran gikan sa Dios, kinsay kasulti niini si Apostol Pablo. Kay mismo si Apostol Pablo nakatuki sa tinago ug sikreto sa Ginoo. Ikaw ug ako nakatuki na ba sa tinago? Kay daghang nagwali sa balaang kasulatan, daghang nag-live, daghang mga igsoon nga nagwali sa social media mga kaigsunan, pero wala katuki sa tinago sa mensahe Ginoo. Moinungdan hangtod karon maura gihapon ang kinahigbatasan. Hipokrito ra gihapon. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Arnold Caballes. Kumusta mo sa mga Caballes family diha sa barangay Santo Niño proper or diri sa Kangkui mga kaigsunan sa mga Caballes family. Good morning Pastor Safre, usasad ko sa follower ni Pastor Gideon, pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Sa mga Caballes family, although doon ako yung mga Caballes family, mga kaigsunan, may akong classmate kani ato during sa akong pagka-elementarya sa barangay mga kaigsunan. Mao nga to pasalamatan ang Ginoo sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao, ilabi na sa ato mga kaigsunan dinhi nga way puas way hunong ang ilang pagpaminaw sa FM radio dinhi sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio.
Tingali ni mga andaw nga kaigsunan hantod sa umalabot nga mga panahon kay naraman atong PJJ mga kaigsunan wala pa man sila klase ato lagi nang i-play everyday alang sa mga awit makalangit. Kay gustos Ginoo makaigsunan nga ikaw ug ako makadungog kanunay sa mensahe sa mga awit. Aron ang dunay mga sitwasyon o problema nga moabot nato, huwag tong binang problema. Sa kalibutan maigsuon kani kung magkatangkata ang tao, kung doon na kay bukat nga problema, ikatakanta lang na mo yung sumawala rang kaguol. Wow! How much more kung mga mensahe awit makalangit nga tunay dako nga mensahe sa kinabuhi sa tao. Ato ni ipadayon ang pagbasa. Matod pa ni Apostol Pablo mga igsoon, dunay sikreto. Ingon si Apostol Pablo, tug-anan ko kamo sa sikreto. Sa may imong sekreto nga hantod karon batan-on pa magyapon imong itsura nagamit pa kag maksipil nagamit pa kag sinsunso imong ihid-hid sa imong naong pag-abot sa ting-init maigsoon mo kuyan bena hinumdumi maigsoon dunay sekreto sa pagpangalagan sa Ginoo dunay sekreto ang panalangin sa Ginoo nga ibuhos ngadto sa tao dunay kay sekretong buhaton nga matandog ang Dios ug dili siya magapugong sa paghatag sa panalangin nga walay igong karangan magaabot sa imong sabakan. Hello. Ingon si Apostol Pablo. Ingon dire mga igsoon sa akong pag-ana aron pagwali sa tinagong kamatuoran. Tinagong kamatuoran nga maghatag og kagawasan. Wow, grabe. Ingon si Apostol Pablo sa tinagong kamaturan gikan sa Dios wala ako magamit og lawom og maalamong mga pulong. Tanawa ra gud si Apostol Pablo. Wala siya magamit og lawom nga mga mensahe. Kung asa siya mabisita, ang lingwahe niya ang paabot, mausap ang iyang ipaabot. Kung adto siya sa Amerika, mag-in-English sab siya. Kung adto siya sa Tagalog, sa Maynila, mag-Tagalog sab siya. Kung ari siya sa Kabisayan, mag-Binisaya sab si Apostol Pablo. Apan sa iyang kinabuhi, niingon siya, bisan makahubit pa ko sa tanang lengwahe, apan kung wa ko'y gugma, way bilik ni akong kinabuhi dinis kalibutan. Diha na tuki ni Apostol Pablo ang sekreto sa pagkamaayos Ginoo. O hinungdan niingon siya, dili ko makapugong sa pagwali sa kamatuoran nga maghatod kanimo kanako og kagawasan kung ikaw ug ako maminaw lamang sa balaang kasulatan. Dili ni sa bala, pinuod ni siya igsoon. Mga follower og listener sa FM Radio sa 95.3 o sa kinatibuk-an mga kaigsunan sa Luzon, Visayas and Mindanao, hinumdumi ang Biblia mo'y mugiya sa matag usa. Kung ikaw magpagiya, apan kung di ka magpagiya, hinumdumi ang atong pagpangalagan kanunay nagmala. Kung magmala ang atong pagpangalagan sa panahon sa Sabado, sa panahon sa Domingo, daghang rason ang tao. Ingon dire maiso. Ingon ang bersikulo 2. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo. Tatawa ra gud si Apostol Pablo. Kung atong ikamparar ang atong kinabuhi, wala lang tas kumingki. Usa siya ka tao nga manggialamon ni atong mga panahon na sinaligan sa mga parasiyo, mga igsoon, maglulutos sa mga Kristiyano. Apan sa diha nga ang Dios nagamit na Apostol Pablo, siya mao'y pinakataong seryoso katubangan sa Dios. Mangutana ang inyong ubos nga lagad. Kiseryoso naman ato ang Ginoo. Or kutob lamang sa pinulungan. Wala sa binuhatan. Hinumdumi mga igsoon, mabalaan ang taong seryoso sa panahon sa kawaladon, problema ang pagsulay sa iyang kinabuhi. Di gina siya maukang
diyan sa pagpangalagad sa buhay natong Ginoo. Apan ang mga tao nga dili seryoso pag-abot sa kawaladon, pag-abot sa balatian, pag-abot sa problema, daghan ng rason. Nakahukom ako nga kalimtan ang tanang butang gawas kang Kristo og ang iyang kamatayon sa cross. Nakalimot ba si Apostol Pablo sa pagpakamatay ni Jesus sa cross? Wow! Ingon si Apostol Pablo siyang kinabuhi, ang akong kahimtang karon wala lang ni salibis sa pagsakripisyo ni Jesus alang sa akong kinabuhi. Ibutang sa atong kasing-kasing, sa atong kaugalingon, Lord, grabe ang imong sakripisyo kanako. Ayaw ihamid sa uban. Ayaw ipasangil mga kaigsunan. Hinunua, kanunay na itong pangutanon ng atong kaugalingon. Kanunay na itong questionon, Lord. Igo na ba ang akong pag-antos? Igo na ba ang akong pag-alagad kanimo? Tug-ani ko, suginli ko sa sekreto nga kamatuoran, pinaagi sa parang kasulatan. Ang sekreto, magpasa ka lang o magkinabuhi, sumalang sa mensahe ginawa. Maunay tinuod. Ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Kung unsay balaod sa Dios, buhata ang tanang balaod sa Dios. Ingon si Salmista David, akong gitipigan ang imong balaod o Dios, aron ako dili makasala, batok kanimo. Tanawara si Salmista David, iyang gitipigan, iyang giampingan ang balaod sa Dios, aron di by di dili siya makasala sa balaod gikan sa atong Ginoo. Versikulo 3, ingon diri, busa sa pag-ana ko kaninyo, huyang ako o natarog sa kahadlok, nagkurog sa kahadlok. Nadukot pa ni sa Apostol Pablo ang akong pagpanudlo o pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong, sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa pagpasudayag sa gahom sa Espiritu sa Dios. Ingon si Apostol Pablo, huyang ko, mahadlokon kong mawali, pero nagbase ko sa gahom sa Ginoo. Kung ikaw o ako, wala ka magsalik sa gahom sa tao, nagsalik ka sa gahom sa Ginoo, way makabugong nimo sa Esther. Even ang mga demonyo. Siyempre, ang Diyos na ani mo. Dunay gahom ang Diyos sa imong kinabuhi. Mahadlok ka kag demonyo. Muna ang mga tao, kalibutan mga igsoon, magsigigsig, sampit o yawa, sige pamisti, o niya, og duol og yawa, manalagan man di ay. Dapat atong sampiton, mao ang Diyos. Dili si Satanas, dili ang mga demonyo, dili si piste. Hello. Kung ikaw o ako magpatudlo sa balaan na kasulatan pinaagi sa pulong sa Dios, mausa magid ang imong kinabuhi. Kung ikaw o ako magpakurihir nini. Pero kung dili, magpating-ara itong tingkoy, muras gyapon until now and forever. Huwag kausaban. Reklamador sa mga problema. Reklamador sa mga kawalan. Maapil pa ang simbahan, maapil pa si pastor, maapil pa si pastora, maapil pa ang silingan. Mapasangilan pa, ngaway labot sa atong kinabuhi din sa kalibutan. Di ba tinuod? Daghang kang mapasangilan kung wa kay Ginoo. Pero kung doon na kay Ginoo, ingon si Apostol Pablo, na ay gahom ang Dios. Hello. Kung tinuod ang Kristohanon maigsuon, wow, grabe. Ang akong pagpanudlo o pagwali dili pinaagi sa madanihong mga pulong. Tanawa ra ko. Daghang kay mga mensahidor, nindot nimong paminahon. Pero ang tinutanay, wala magkinabot sa ilang giwali. Way kapuslanan.
mga pulong nga katawhanon kaalam kundili pinaagi sa pagpasundayag sa gahom sa Espiritu sa Dios. Grabe. Wa magsalig si Apostol Pablo siyang kinaadman, kundili nagsalig siya sa pamaagis Ginoo. Kay iyang nasabtan ang sekreto sa balaang kasulatan. Ipin ang atong itsura may suot, tingali mo ingon ang uban nga kung sa may kaha si imuhang sekreto sister, brother, nga hangtod karon mura na mangyapong kagadisi. Di ba? Na ibang manghod ra nimo, na italingan ra nimo, pirti ng guba kayo itsura ilang personalidad. Pero ikaw nga nangalagad sa Ginoo, bisan taliwala sa mga problema, murang gi-enjoy ang problema tungod kay dunay Ginoo. Hello, mao ni sikreto sa pagpangalagad. Kung ikaw ug ako nakasabot sa mensahe sa Ginoo, mga problema din sa kalibutan, inaya-naya na ug hangad sa Ginoo, hinumdumi dili ug dili jud kaniya pasaktan sa panahon sa imong mga panginahanglan. Musugot kag sa dili, time will come, manghangha ka lang kay ang panalangin sa Ginoo muabot sa eksaktong panahon, even ikaw wa ka kahibalo. Tinoon, base sa balang kasulatan, dili base sa title sa simbahan. Amen ba? Matod pa diri mga igsoon, aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tao. Tanawa ra ko na. Aron ang imong pagtuo, ang akong pagtuo, ang imong pagtuo sa taong dunay Ginoo, wala mag-agad sa kaalam sa tao sa kalibutan, kundi nag-agad sa kaalam sa Ginoo. Ang makinaan manon sa kalibutan, mga tanan nga adunay propesyon, dinira na sa kalibutan, sister. Diri na sa kalibutan, brother. Kutob na sa kalibutan. Aron ang inyong pagtuo dili mag-agad diha sa kaalam sa tao, kundi sa gahom sa Dios. Hello. Di kinahanglan ikaw ug ako makakaton ug mahibalo sa tinud-anay nga sekreto sa mensahe sa Ginoo. Kay kung dili gani ta makakaton niini sa sekreto diha sa pagpangalagad, kusog ra gyud tang mo reklamo. Kusog ra gyud tang mo rason, bisag dili ang ayang irason. Hinumdumi mga igsoon dinhi sa kalibutan, gikinahanglan atong paningkamutan, dili man gyud ta giingon nga perfectong tang pagkatao, kay wa may perfecto. Gawas kon ang iyang ngalan si perfecto. Ayaw po ug angkon nga perfect na gyud ko, pastor. Sa pag-angkon pa lamang maigsuon nakasala nakatubangan sa Dios. Mahinungdan mga kaigsunan ang buk-at magon nga makawala sa panalangin sa Ginoo kanang sala. Sala nga tinuyuan, sala nga bisan ka nakabalo sa balang kasulatan, unya imong gibuhat, unya sala. Paningkamuti mo igsuon nga ang balang kasulatan mao'y atong ikinabuhi sa tanang panahon. Kaysa diha nga pulong sa Ginoo, matud pa ni Apostol Pablo, akong isugid ang sikreto pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung atong itandi ang atong kinabuhi sa kinabuhi ni Apostol Pablo, wala ratas kumingking tinuod. Usa siya katao manggialamon, apan sa diha nga iyang natugkan ang tinud-anay nga kamatuoran. Ingon siya, bisan maangkon pa na akong tanan, makasulti mako sa tanang lingwahe, apan kung wa ko'y gugma sa akong isikataw, wa ko'y dili. Bisan ipasunog pa ang tibok na kong lawas.
ang pangutana unsay buhaton sa tao nga adunay tinuod nga gugma sa iyang isikataw. Even ang imong mga kaaway, kaya nimo siyang higugmahan. Mao na hinungdan nga si Kristo nagdupa dito sa cross. Dili lamang pagpasundayag sa katilingban, dili lamang pagpakita, kundi nagpakita si Jesus Christ kung maayong pinuhatan. Kung ikaw o ako, imo na siyang mabuhat. Wow! Grabe. Atong paningkamutan nga si Kristo may maghari kanunay sa itong kinabuhi. Dili ang tawhanong matasan, igsoon. Mahinungdan mga igsoon sa diha nga maghari si Jesus, imog yung likayan nga makasala ka. Imog yung likayan ang tinuon nga sala. Amen ba? Ang tinuyo nga pagpakasala bukat na atong bangas Ginoo. Ilabi na sa mga minyo, dunay asawa, dunay bana. Mao ni bukat nga sala. Sa kinabuhi ni Samson, mga kaigsuonan, Samson, nawala ang kusog ni Samson sa diha nakasala siya. O iyang gituk-an ang sikreto ni Delilah. Nga mao to'y sikreto ni Samson nga sa iya pagkataas og buhok. Usa lang ka sipya ti Samson maigsoon. Muna sa atong kinabuhi, mag-amping ta sa atong pagka-Kristiyano. Mag-amping ta sa atong pinulungan, dili lamang sa katilingban, dili lamang sa simbahan, dili lamang sa kaigsuonan, kundi mga ayo tagiya kanunay sa Ginoo. Lord, tagai ko kaalam kanunay matag adlaw, aron ang akong pinulungan magbase kanunay sa balang kasulatan. Adunay mga kalihukan sa katilingban maigsuon. Masakit diya ang taga bukid mga kaigsuonan. Siyempre kung imo nga i-broadcast sa social media na taga-booking mong dagko pero hinumdumi ang taga-booking bay kabuhis taga-syudad. Unang sa akong kinabuhi, mag-uulta mga kaigsunan nga dunay taga-syudad nga moingon niya na. Dili lamang karon kundi kani adto pa. Nga moingon ang taga-syudad nga taga-booking mamong dagko kun mga ignorante mo. Pero hinumdumi ang taga-bukid, ang mga ignorante mo ay kabuhig sa taga-syudad. Mga mag-uuma, mga magbabaol, hinumdumi mga igsuon usa ko ni anak nga masakitan nga mga pinulungan. Manginaot ko even sa social media, magsulti mo una-una ang pag-ayo. Kay dili mo tag-iya sa tanang panalangin nga inyong gikinahanglan. Kung unsay atong gibungat, maunay atong anihan. Manginaot ang inyong ubos lalagad kung magsulti mo sa inyong isigataw, huna-una ang daan. Gawas kung nagbase tagbala ang kasulatan. Kay kitang tanan, magaigo ni ining igsoon kung ikaw o ako wala nagkinabuhi sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Juniper Istorco sa mga Istorco family. Sir Juniper Istorco, although magkaigsunan doon ako kaila diha sa Mabinay Campus, mga kaigsunan, mga Istorco, mga igsunan. Ato ning basahon mga kaigsunan. Ingon ang Roma Kapitulo 6 versikulo 23. Kay ang tanan nakasala ug nakabsat sa imaya sa Dios. Kung ang tao makasala magkaigsunan, makabsat gud sa imaya sa Dios. Mahimulag ang pagkamaayos Ginoo, pero sa iya nga gibuhat, sa iya pagpalansang papasakit sa cross, iya tang gipasig uli. Tanan natong kalapasan, iyang gikarga sa cross. Mahinungdan
atong hatagan ug dakong pagtagad ang iyang pagsakripisyo, dili kay atong suwit-suwiron ang iyang pagsakripisyo. Why makasuwit sa iyang pagsakripisyo aron ikaw ug ako iyang mapasay. Wow. Ang gusto sa Dios nga mahimo nato kung unsa may iyang nahimo, ang iyang kinaiya, ang iyang pagtratar sa mga katawhan kaniadto, atong paningkamutan nga mabuhat usab na nato sa atong isikataw. Hinumdumi ang sambingay sa usa ka Samariano nga gitawag og Good Samaritan. May pailangyaw kinakatabang pa siyang isikataw. Aduna pa'y kasing-kasing. Hinumdumi mga igsoon sa gibuhat sa usa ka tawo, pagpasipala siya ang isikataw, dili biya ta mo'y musikat. Kung dili paninglang tas Ginoo sa imong gibuhat sa imong isikataw igsoon. Usa ka batan-on makaigsunan iyang isikaran ang usa ka gulang mga iso na nangayo in taon o unsa to iyang gipangayo gisikaran sa usa ka batan-on. Unya nag-uniform ako silang gikuminto ko maison unsa kay kurso ani mga batan-ona nga way batasan. Mahala ang mga pangidar na si daron maison. Kay sila bli sila kaayo nga hangtod ni mga lawa aduna pa sila gininawa. Ikaw ug ako mga batan-on karon nagsagubang pa sa grabing kalisod. Ikinahanglan ang pulong sa Dios atong iwali, atong ipaabot sa atong isikataw, musugot na sa dili, basta ikaw ug ako dili na paninglan sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios diningtag na og dapit sa kabuntagon iyang gihatag. Sa mo po nato nga mga mensahe manghinaot ang inyong ubos nga lagad ato ning mahatag dakong pagtulunan sa atong kinabuhi nga even sa Apostol Pablo nakakita sa sekreto o pamaagi sa atong Ginoo. Mag-ampo ta mga kaigsoon. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagkiguman o pagbantay kanamo. Salamat o Dios dining mga takna, dining mga lawa o Dios nga imong gihatag kanamo. Walay rason Amahan nga dili kami mupasalamat nga na kanimo. Walay rason o Dios nga kami dili mo dahig sa imong pagkamayo. Ituboy ka, ibayaw ka sa tibok na mong kinabuhi. Nga din ang imong mga pulong mga mensahe, among paningkamutan, nga among magkinabuhi din sa kalibutan samtang doon na pa may kinabuhi Ama. Salamat o Dios sa tanang mga follower of listener sa FM radio. Ikaw magapanalangin usab kanila Ama. Imo nakita ang tanan nilang mga panginahanglan. Labi na ini mao nga FM radio sa kinabuhi usab ni Pastor Gideon Amahan sa iyang pag-ari nining mao nga dapit sa ikaduhang pagpasalamat ug sa iyang pamilya ug mga kaubanan. Salamat o Dios nga ikaw mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan sa among pagpangandam sa ikaduhang pagpasalamat kini mga dapit. Kay imo nang gisangkap ug imo nang giandam ang panalangin naway igong karangan. Salamat o Dios bisan pa man sa nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Doon na usab sila yung mga panginahanglan alang silang tasatagsa ka mga panimalay. Sa ako nga wife o Dios sa Saudi Arabia, sa tulo na mo ka mga anak sa akong ugangan, sa tanan mo kaigsunan dinhi sa balog, sa tanan mo kaigsunan sa Pilipigan o Dios nga pinanguluhan ni Pastora April ni Akagturan. Diya sa kasakang kal o Dios sa amo nga sa mga plano sa pagpatindog sa balayng alampuanan. Lord, ikaw mag-supply sa tanang mga panginahanglan ni Pastor Arnolfo Vilagantol, Pastor Nunoy Arias Amahan. Ako mga pag-ampo nga na dining mga takna karon ug akong gituhan na tining tanan dili mo labay kawang diya sa trono sa imong kahimayan. Dumong himaya nga nalagid kanimo ang tanan. Pinagisangalan samahan sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Doon ay mensahe si Pastor Gideon na ay pangutana sa tao kanus aba makahimo ang tao og sala unsa may hinungdan nganong makasala ang tao. Mauni kasagaran pangutana sa tao.
unsa may moingon nakasala ang tao. Ako ni nga padayon mga kaigsoon, gikan gayon sa atong station manager. Ako ni nga doon na po ni sa response mga kaigsoon. Alang sa naminaw sa FM radio, doon ay paabot ni Pastor Gideon gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serene, ang Malabuyo mga igsoon. Ano na sa mensahe mga kaigsoonan alang sa mga listener o mga follower sa 95.3 o sa mga viewers sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ako ni siyang basahon, igsoon. Naay pangutana sa tao, kanus aba makahimo ang tao og sala, on sa may hinungdan nganong makasala ang tao. Mauni kasagaran pangutana sa tao nga sa miingon nakasala ang tao tungod sa tao. Tinuod ba kini? Sakto ba kini? Mao ba kini? Ang gipakita sa Biblia nga kinahanglan, gipakita sa Biblia nga gikinahanglan nato nga ipato ay ipamasangil sa tao ang sala. Dili ka pwede nga makapasangil sa imong isikataw sa sala nga imong nabuhat tungod sa usa ka tawo. Kung ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan, hinumdumi wala kay ikapasangil na nakasala. Nakasala ka, pinaagi sa uban. Salamat sa Ginoo. Live ta sa 101.3 FM radio diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serenia, Malabuyo mga igsoon. Wala tay angay ikapasumangil sa tong isikataw nganong ikaw ug ako nakasala. Dapat ikaw ug ako nakahibalo kanunay sa mensahe sa Ginoo. Kay mahitabo na mga igsoon sa kinabuhi ni Eva o ni Adan. Kung imong sayran ang balang kasulatan, sikad pa sa pagpakasala ni Eva ang rason nga namasangil sa diha nga nakasala na ang tao. Sikad nga minsupag ang tao sa balaod sa tong Ginoo. Si Salmista David maghinungdan, niingon si Salmista David, tipikan ko ang imong balaod o Dios sa tibok na kong kasing-kasing, sa tibok na kong kinatibukan sa akong lawas, aron dili ko makasala batok kanimo. Kung imong basahon ang balaang kasulatan, gikan pa sa kasaysayan sa atong ginikanan nga mao si Eva o si Adan. Sikad nga sila mingsupag sa balaod sa Dios, diha na ang rason sa tao ug na masumangil na ang tao. Kining manggod ang babae nga imong gihatag Ginoo mo'y nagtingtal nako. Hello. Even ang Dios gipasumangin la na sa tao. Og niingon usab ang babae, kini manggong bitin nagtingtal nako. Walay kinatuban ang pagpasangil sa tao. Do na lamay kinatuban ang pagpasangil sa tao. Kung ikaw o ako dili o dili makasala sa balaod sa atong Ginoo. Klaro. Walay ni bisan kinsa nga imong pasanginlan nga napurdoy ka. Walay bisan kinsa nga imong pasumanginlan, imo bang asawa, imo bang bana, imo bang silingan, title ba sa simbahan nga ikaw ug ako napurdoy sa kalibutan. Wala. Kung dili magkinabuhi ta nga mahinanlukon kanunay sa Ginoo, aron dili ta makasala atubangan sa atong Dios. Hino. Mohinungdan ang balaang kasulatan nagtudlo sa insaktong pamaagi, dili pamaagi sa tao, kun dili pamaagi sa Dios. Nganong gibugna ang balang kasulatan? Unsay giingon diya sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17. Ang balaang kasulatan gibugna uban sa lamdag sa espiritu. Kung ang tao magbugna lamang sa title sa simbahan, sa title sa karitula,
nga walay espiritu nga nagiya, iyaharan ng espiritong kaugalingon o tinuuhan. Aron pagtudlo, pagmando, pagmatuto, aron ikaw ug ako masangkapan sa maayong buluhaton. Ang sekreto igsuon magpakuruhir gyud ang tao. Pinaagi sa mensahe Ginoo. Kay kung dili kanita magpakuruhir, magpabilin ta kubol atubangan sa Dios. Manginaot ang inyong ubos nga nagan. Padayon natong tun-an ang balang kasulatan aron ikaw ug ako magiyahan kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Dili magiyahan sa mensahe sa imong silingan, dili magiyahan sa mensahe sa pagtulunan sa simbahan, kundi ikaw ug ako magiyahan sa mensahe sa Ginoo nga maghatod kanimo kadaogan, kasiguruhan, kabaguhan even sa tong batasan dinis kalibutan. Dalay ko ng Ginoo sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin sa mga katawahan diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, ug sa tanan nga naminaw sa 101.3 sa FM radio sa Kalugtugan, mga igsoon. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kanatong tanan. Kini mga takna, manabalit ang inyong ubos nga lagad. O ang Diyos magapanalangin sa mata ko sa ni atong matinud-anon sa pulong sa atong Ginoo. Dili pulong sa tao. Adunay mensahe alang sa mga naminaw o sa mga tao nga nangutana sama niini kung kanus makahimo ang tao og sala ang tubag dili tungod sa tao. Yes, dili tungod sa tao. Ang sala tubag dili tungod sa tao, nganong ang tao makasala kundi tungod lamang sa iyang hunahuna mauna. Kay ang tao man kaigsunan naghuna-una nagnegatibo ng daan. Nganong ang tao makasala kay negatibo naman ang iyang una-una. Ato ning pasahon ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 14 ngadto sa 16. Ako kining hatagan o pagtagad mga isunggikan dayon sa atong station manager Pastor Gideon Santiago. Akong pasahon mga kaigsunan. Unsay nasulat diri sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 14. Ingon diri sa Kapitulo 1 versikulo 14 ngadto sa 16. Ingon diri mga kaigsunan sa 14. Apan mo abot ang tentasyon kon ang tao haylohon og danihon sa dautan niyang tinguhan. Tanaw ra ko na. Kung ikaw ug ako doon na kay dautang tinguha, unya doon na paging haylo, muda ni ba? Mahaylo ka. Amen ba? Kaya na ba kay dautang tinguha? Sulod sa imong kasing-kasing. Plus, naapay ni haylo nimo, naapay ni kulami nimo. Di ba mo ingon, wow, sakto gud ko. Pero kung ang imong huna-una dili dautan, makasala ka, di ka kasalawi. Tanawa gud si iba. Ang iyahang nahuna-una nga niingon siya kung mukaon siya sa kahoy, mahimo siyang magialamon. That is interest sa tao. Kung ikaw aduna kay interest na mahimo kang will known, mahimo kang madato, mahimo kang inila, tanawa ra. Sa imo pa lang huna-una, ang imong huna-una, maura na ikaguba sa imong huna-una. Nadili, mao. Pero ang imong huna-una, haong diha sa balang kasulatan, wow, pagkanindot. Ako kining basahang pagbalik. Klaro kayo ang balang kasulatan, hindi paabot sa atong station manager. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, uban sa iyang pamilya, o sa 101.3, o sa tanan nga naminaw, diha sa mao nga David. Mga ipong dispensa ni atong mga panahon na ngawagid ko kabisita atol sa krusada. Wala kumusa at sab sa ato ang station manager. Tungod kay wala kong mahibalo sa akong sa ako nga kahimtang ni atong mga panahon na kay bago pa man ko nakabalik sa ako ang posisyon, isip,
nga magtutulo sa Negros Oriental State University. Mao nga ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Time will come mga kaigsunan. Atong paabutan ang isaktong panahon. Kaya kubos nga lagan, mahabot usab niya ng mao nga dapit igsunugan ang tabang sa Ginoo. Ako kining basahon pagbalik may isang tanawa ra gyud. Diris 14, apan mo abot ang tentasyon kun ang tao kinsa man ang tao, ikaw ug ako pwede. Kun ang tao hayloon og danihon sa dautan niyang tinguha, o niya ang iyang daotang tinguha manamkon og manganak og sala, ini kahingkon na sa sala magdala kini kamatayon. Hello. Even si iba ni ingon siya, kung mukaon gani ko sa kahoy, mahimo ko magkialamon sama sa Dios. Kinsa may naghaylo niya ang bitin. Niingon ang bitin, dili ka na tinuod nga mamatay. Kamo. Pero wa man kasabot si iba kung unsay mamatay. Iya bang pisikal o ang iya bang espirituhanon nga bahin, ang iya bang communication ngadto sa Ginoo, samtang sila naa sa tanaman sa ining. Mao nga ikaw ug ako dili ka makatugkad sa pulong sa Ginoo. Grabe kayo ang tao kareklamador. Mauna si Pastor Manggot, si Pastor Pay Gugun, si Pastora pa na nagbuwali sa walang kasulatan. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Ano na siya minsay, congrats sa inyo ang mga anak. Kalipay kayo. Wa ko'y laing gipangando sa akong mga anak. Wala ko'y laing gigitinguha, wala ko'y laing gipangayo. Mao ang pagkamayos Ginoo nga ilang makita ang ilang mga ginikanan nga mahimo usab tang ehemplo sa atong mga kabataan. Ug dalaygon ang Ginoo ning takna og dapit sa kabuntagon niyang yatag atong oras mga igsoon, medyo taas na ataman mga igsoon, napit na alas 7. Ano na sa mensahe, congrats Pastor Sap sa inyong mga anak, nalipay kaayo nga nagtan-aw dalaygon ang Dios sa inyong mga pulong kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo sa ato nga station manager ng Ginoo magapanalangin kaninyong tanan, ilabi na sa inyong pag-travel. Ako lang inyang i-text o isin tema sa mao nga ikaduhang pagpasalamat nining mao nga dapit. Ado na pa mayo sa kabulan maison mo na nga atong makaigsunan dinhi sa balok dapit sa Plipigan kanunay usab nangandam maigsoon alang sa mao nga dakong okasyon pagpasalamat ining mga dapit. O sa ikaduhang pagpasalamat nasayod ang Ginoo ning tanan nga siya magapanalangin sa tanan ng mga panginahanglan. Sa samang takna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa o mga adlaw, although ang FM radio kanunay lagi ning i-play namo nining mga adlaw. Wala man may trabaho mga kaigsunan. Unya do na ra matay DJ Jane. Wala pa may klase mga kaigsunan tungod kay wala pa may entrance exam ang Negros Oriental State University. Salamat sa Ginoo, ako gipasalamatan ang Ginoo sa among mga kabataan nga ila sa makita nga mahimo ni nga maipanag-ingnan sa maayong kaugmaon sa umalabot nilang mga panahon sa kinabuhi sa kalibutan. Wala ko'y laing nga gipangandoy sa kinabuhi. Wala ko mangandoy sa pagkadunahan, nangandoy ko nga mamulda ang akong mga anak sa pagka-mahinadlokon sa atong Ginoo. Ikaw o ako dapat atong i-train ang atong mga anak na kanunay mahinadlokon sa bulhaton o magkinabuhi sumala sa mensahe sa Dios. Dalaygon ang Ginoo sa way katapusan 11 na sa 101.3 FM radio sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Balabuyok, Cebu. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga Dinoyo family ug sa tanan nga mga listener o follower diya sa 101.3 sa FM radio mga kaigsunan. Kumusta lamang sa imuha nga pamilya Pastor Gideon o sa imong mga ugangan, sa imong mga bayaw, mga silingan diha ug sa tanan mga kaigsunan diha sa mao nga dapit. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. God bless everyone.
Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaon, ani ano sa Panginoong ubos nga lagad, ubos na higala, ubos na amigo sa FM radio, sa social media, sa Facebook Live, Luzon, Visayas, sa Mindanao, Pastor Sapre Candelario, manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-ambit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan orsa alas 6:50 nasa kabuntagan. Na pagpamahaw, maayong pagsikay-sikay, magkita-kita ta dinhi sa ikaduhang pagpasalamat dinhi sa Mayo 17 dinhi sa Balok, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental.